Impossible ko. Ay, tanduga. Oh, yung picture. Di kami. Ay, tanduga. Katulon na barog. Atong paglamando, makita sa wala. Magkapit, o. Ano niya? Ano na makasulod man? Una atong lamando sa tribo. Nga mong sulod ng ito, hindi magkakada man ako naman. Ito pa yan ako. Kung siya lamando sa tribo, wala una. Sinudit siya Oo, nag-mutindog yun. Wala lamando sa tribo. Pagkahuman, puni. Kaya din, was late, may ganit ka wala kasunong sa Kita gitu ka. Imong ingon impossible. Impossible. Ako. Wala ko lamando. Pagkahuman, puni. Ikaw. karon kay iya magilabay ra po sa among So, magtuon na mo, no? Kamali ma. Kata na niyo pa. Ikaw na pagutod na. Ang ito, si Raja nga So, ako, tumag, no? Tumag sa naman sa mga tribo. So, ganun ko, man yun, no?